Hi guys, good morning. Seth Gaviola here, ang inyong makakasama for today because today is our new day. Okay, parang ko karon sa trisiran. Mag-ani mig humay. Okay, magbaktas lang ko kay di man kaagi kuan mga sakyan sa kabundukan. O yung pang bundok na yung swimming pool, pwede din mo saum. Guys, magdali ta guys, bisig malit ta sa kuan sa tracer. Akong ipakita inyo niya kung unsa nang tracer sa wala pa kay baw. Or dito sa guys, nagjaw-jaw. Huwag may makakitaan ako. Matinga nga nung nagjaw-jaw ko nagkinusara. Taan kong buang. Simba ko. Good morning. Iya. Ang taagi? May daanan dire. Muni challenge ron asa taagi ani. Ani maapak na dire. Pati pasaw ako dito balalim. Bisig matuslo ka diha. Saan ba napita gaw? Ngita tag agianan. Asa ra pag-anan dire aday wa na maglatadan? Dire na tayo ate. Ay latajan diha. Alman gaw. Matok lang ko kada diha. May matalas dito rin natin. Ayan. Ito na yung matalas dito. Humana dyan mig ani guys. Kanang magbahay na mi. So muna na sa ang tracer guys. Sa wala pa nakabalo. So muna among bahin. Sa usa ka adlaw nga pag-tracer. Sa bago pa sa akong channel, please like, subscribe, and don't forget to hit the bell for more updates. Thank you for watching. Special mention to Molini Monmon, Rielin Salazar, Jennifer Bernales, Dong Runner Vlog. I'm just Jero, Renato Lore, Maria Cristina Riume, and Maria Annabel Barona. Thank you so much.